Kibaw ba ka tol? Kan na akong mga igsoon. Di nakapalag na ako. Mahal, pasensya kayo, mahal, ha? Nagkagoon. Tabangan na tani Santo Niño. Ang atong mga anak magbinutan na sila tanan. Ano naman sad ni ka toy, Julia? Na, si Kuya, isugo mi ni Mama. Ipatawag na siya aron mga una. Pero dili man daw siya. Hoy! Ya! Ano naman sad ka? Naunsa naman kanak? Unsa naman nagtabo nimo? Ako amin kinabuhi. Basta lang mo mga anak! Pa! Pa!